Tulog ka mga weather disturbance ang gibantayan karon sa PAGASA Visayas sa sulod ug sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Ang duha ka LPA ang anaa karon sa sulod sa gawas sa Philippine Area of Responsibility matod sa PAGASA. Menos ang kahigayunan nga mamahimong bagyo. Samtang ang tropical depression nga anaa pa karon sa gawas sa PAR ug may gilayon nga 2,615 kilometers east sa Central Luzon kung makasulod sa Philippine Area of Responsibility mo recurve raw sa dayon pagawas sa PAR apan posibleng pakusgon ini ang hanging habagat nga mag-apekto sa kasadpang bahin sa Luzon. Samtang dinhis Kabisayan taas gihapon ang tsansa sa mga localized thunderstorms tungod sa ITCZ kon Intertropical Convergence Zone. If in case makasulod o ma-develop ka ng bagyo, mahatak gihapon ng habagat o the southwest monsoon, mostly makaapekto sa western section ng Luzon area. Pero sa Central Visayas, sa Eastern Visayas, so far, 3 to 5 days is generally fair weather.